Hallelujah, naglaom ako sa Ginoo, nagasalig ako sa iyang pulong, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaw ikaw, Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanila og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niya na kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo. Ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sugon sa tagiya midul kaniya ug mingon, Sir, maayong binhi ang ipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway naghimo niini, sila nangutana kaniya, gusto ka ba kabang pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw, kaysa inyo niyang pagpangibot sa mga sagbot, mapilon niya kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay iingnon ko raon niya ang mga mangangani, ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot. Bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa dito sa akuang kamalig. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ko ikaw o Kristo. Madyong udto o palis kanyang tanan. Mapa mo pang kapuya, ating katug marong orasa, no? Siesta time. Pero malipayon gihapon ta nga ania nga bisan sa kakapoy ni mga orasa apan kita naga halad no sa pagdaig ug pagpasalamat sa Dios tungod sa daghan ug dagko kayong mga grasya no ug mga panalangin iyang gihatag diastong kinabuhi sa daghan nga mga milagro. Inyo ba na nga nakita no kung nabati mga igsoon unsa ka dako kadaghan ang mga milagro nga gihimo sa Dios diastong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Bisan pa man nga tinuod kita hulgaon sa daghan nga mga problema no mga pagsulay apan katong bukon ang mata no sa tong kasing-kasing ato gayud nga makita nga magmalipayon gihapon ta no kay naagyod ang mga grasya o panalangin no sa Ginoo nga bisan gani ang mga pagsulay mga hagit no mga problema grasya manggihapon na no mga kahigayunan man gihapon na nga kita ka-learn o matuluan kita og maayong pagtulunan no sa kamatuoran sa Dios no diba mo na nga smile gyud ta kanunay no unsa may kahulugan ning pulong nga smile, see miracles in life every day no kay magmalipayon ta no sa pag-acknowledge sa presensya no sa tong Ginoong Hesukristo sa Dios diha sa tuwa nga kinabuhi matag takna matag adlaw no anaa kanunay kay buhi ang Dios puno sa gugma kaluoy ug kamanggihatagon nga madasig ta nga ang plano o kabubuton no sa Ginoo mao gayud ang matuman diha sa tuwa nga kinabuhi. Di ba kanunay ta nga magampo sa manamo mingon ta nga thy will be done ay mong pagbuot o Ginoo mao ang matuman no mo na nga ato gayud nga hatagan og
luna nga ang kabubuton sa Dios may matuman diya sa tua nga kinabuhi, no, aron nga magmalinawon ug malipayon ta, no, sa tua nga pagpuyo sa kinabuhi ug dili atong kaugalingon nga plano og kabubuton mao ang matuman. Ako bitaw sa pagpadung nako dinhi doon na ko'y giplano, no, nga unsa ako ang buhaton kay layo-layo man amo gikan ko sa Tubigon niya mo take og mga 2 hours, no, nga biyahe mo na nga ni sayo ko kay imbis unta nga 12:45 pa ang misa kung makabot ko before 2:30 nga magsugod na ko 2:30, no, niabot ko wala pa 2:30 ug niya musugod na unta ko 12:30, no, miabot ko wala pa 12:30 kay doon na pa ko giplano nga lakon mapit pa ko sa Baclayon sa Tagbilaran kay doon na importanteng tuyo kay doon na ko'y appointment og schedule nga house blessing sa alas 4 dito sa Tubigon. Apan pagabot na ko din ni dool ang sa ka deliverance minister din sa center nga magpakumpisal pa ka padre, no. Primero ingon ko nga dili na kay nagapas ko oras. Apan mura po kog na konsensya, no, nga basin mao ni plano kabubuton sa Ginoo nga angay nako nga buhaton. Mo na nga mingon ko nga sige, imbis kay sugod ta ko sa sayo or 12:45 mag-extend lang kog 15 minutes aron nga bisag mga alauna, no, maka sugod or 12:45, no, makasugod. Yan utan ako pila ka buok 20 patay mo man baka niyo 15 minutos, no, 30 minutos, pero sige lang kutob lang sa mahuman, kutob lang sa mahuman nga mabuting time nga kung giset nga magsugod kog misa. Mahuman nagpakupisal ko dito ug niya may salamat kay wa day mabot og 20 ka buok, no, ora gani mabot og po ka buok ang umpisal mo na nga nakahuman ko imbis kay 12:45 na ako misa ko lang gi-extend 1 o'clock, no, human gyud ang pagkumpisal. So mo na nga murag ma-sacrifice ako ang plano, no, ako ang gusto nga giset nako kay naguna-una ako, no, nga kay gayon na naman nga makapangalagad ta, no, nga sige patag-awhag, no, sa mga katawhan nga importante kayo nga mangumpisal sa di pa ta mo simba aron limpyo ta atong kasing-kasing nga mokalawat, no, sa buhi nga lawas ug dugo ni Kristo. Nya na nang kahigayunan, no, nya human atong balibaran, di ba? Og I feel contented, no, nga akong naistorya mga penitente nga ana ilang ka manitinud-anon sa ilahang paghinulsol ilang pagbasol sila mga sala nakadawat sila sa grasya sa panalangin sa pasaylo sa Ginoo nga maghatag og kagaan o kalinaw diha sa ilahang kasing-kasing. So mo na mga igsuon nga usahay o daghang panahon nga ang gusto ang plano ang kabubuton sa Ginoo lahi, no, sa tuwa nga giset na tawhan na to kaugalingon nga plano o programa nga ngay nato nga buhaton. Mo na kinahanglan gyud, no, nga mo sakripisyo pud ta ginagmay, no, sama sa ako nga gibuhat nga di na ko ma-met ang ako nga giset nga time nga akong plano tungod kay ni hatag kog chance, no, nga wa unta apil sa akong plano pero akong i-consider nga kini ang plano og kabubuton sa Dios, di ba mga igsoon? Mao na nga nahatuman ang plano kabubuton sa Ginoo, no, diha sa kaluwasan, no, sa kalibutan sa mga katawhan tungod sa pagkolaborate usab sa iyang gipili nga mga instrumento sama kang Maria, no, nga ni sakripisyo para matuman ang pag-abot, no, sa manluluwas sa kalibutan sama sa mga ginikanan ni Maria nga si San Joaquin, no, ug si Santa Ana nga nahimos lang instrumento aron maandam si Maria nga mahimong takos sa iyang pagkaputli sa kasing-kasing nga maangayan nga kapuy-an ang iyang kasing-kasing ug ang iyang sabakan, no, sa pag-abot sa pulong nga nagpakatao ug nakiguban kanato
ang anak sa Dios atong Ginoong Jesucristo ang manluluwas sa kalibutan. So mga binati ko maigsuon, bulahan kita nga ani adin hikaron, no, nga niduyog nining santos nga misa atol sa adlaw nga kita nagpasidungog, no, sa mga ginikanan ni Maria, si San Joaquin o si Santa Ana. Mao na nga karong adlaw mao ang pista, no, sa mga matarong ginikanan ni Santa Maria, ang inahan ni Jesus. O nga sa ato pa, sa wala gayoy duha-duha, sila San Joaquin ug Santa Ana, unsa man sila ni Jesus, atong Ginoong Jesucristo. Sila ang lulo ug lula, no, dinhi sa kalibutan sa atong Ginoo. Si San Joaquin ug Santa Ana gipasidunggan sa simbahan tungod kay sila isip mga matarong nga ginikanan, mo'y nagtudlo sa pagtuo ug mga balaod sa Dios ngadto silang anak nga si Maria. Ang maayong pagtulunan nga ilang nadawat gikan sa mga katigulangan, ilabi na sa mga balaod sa Dios nga gidala ni Moises, ilang gipasa ngadto silang anak nga si Maria nga mao'y nakatabang sa iyang maayong pagtubo. Kining kapistahan sa magtiayon nga balaan magpahinumdom sa mga ginikanan, no, kaninyong mga ginikanan sa inyong dakong papel isip magtutudlo ug ihemplo sa inyong mga anak. Katungdanan sa mga ginikanan ang pagpaila sa Dios ug ang pagtudlo sa iyang balaod sa gugma ug kaluoy ngadto sa mga anak. Nindot kayo pamalandungan, no, kining mao nga ginaingon sa pinulungang English nga nagkanayon, if we don't teach our children to follow Christ, the world will teach them not to, no? If we don't teach our children to follow Christ, no, sa maginikanan, the world will teach them not to. So sa may mahitabo, may salaag, sangit-ngit ug hiwi nga dalan kung kalibutano na ang magtudlo, no, sa mga anak tungod kay ang mga ginikanan irresponsable wala magpakabana sa pagiya sa tulid nga dalan alang sa mga anak diha sa pamilya. Kay ang mga ginikanan mauman ang unang mga katikista diya sa usa ka Kristohanong panimalay o pamilya nga gitawag og domestic church. Ang amahan o ginahan maong magtutudlo sa mga kabataan sa mga pangadjion nga gamiton sa pagampo diya sa pagpakigsuod o pagpalig-on sa relasyon tali sa Dios. Kamong mga ginikanan ang magtutudlo sa inyong mga kabataan sa kamatuoran diha sa doktrina sa pagtuo isip bililhong bahandi nga gipundo sa simbahan nga giampingan nga mahigugmaon sa Dios ng otoridad sa mga tinugyanan sa simbahan latas sa daghang mga katuigan. Kamong mga ginikanan ang unang mga kaparian nga pinaagi sa inyong maayong panigingnan sa paghimo sa mga buhat sa pagampo nga magdasig sa mga anak aron sila usab magkinabuhi o magpuyo sa pagkabalaan. O isip gisangunan kamo sa dakong otoridad sa Dios diya sa bililhong sakramento sa kaminyuon nga pangulo sa panimalay nga diin ang bana mao ang haligi sa pamilya ug ang asawa mao ang gitawag og ilaw ng tahanan nga kamo madasigon untang magtudlo sa kanunay sa inyong mga anak sa misyon sa pagpangalagad nga mapaubsanon ug matinud-anon. Ang siga sa pagtuo nga nagsugod sa pagdanag diha sa kasing-kasing sa mga kabataan nga inyong anak sa takna sa pagbunyag nga magpabilin unta nga magsiga sa kanunay sa ilang pagtubo nga magdilaab og dili mag-awop-awop sa ilang pagdako aron magiya kanunay sa ilang kinabuhi sa pagpuyo sa pagkabalaan at ubangan sa Dios ug sa iyang simbahan. Pinaagi gayod sa inyong maayong ehemplo isip mga ginikanan diya sa pamilya sama kang San Joaquin ug Santa Ana. Ang bana isip haligi sa pamilya adunay dakong misyon nga gisangon sa Ginoo sa paglig-on sa pundasyon sa usa ka Kristohanong pamilya nga magkayusa sa kanunay ug dili magkatibulaag nga sa bisan unsa pa man ang dakong baha ug unos nga mohapak sa usa ka Kristohanong panimalay dili kini maguba ug mapukan tungod kay aduna may matarong nga amahan nga lig-ong ni barog og ni suporta sa pagkamatarong ug mahadlukon sa Dios sa tanan ug nagkalainlaing paagi.
Ang inahan usab isip ilaw ng tahanan, no? Kamong mga inahan, kamo ang lamdag diya sa pamilya, o gisangunan kamo sa Dios sa dakong misyon nga maghatag og giya og lamdag sa kabataan diya sa usa ka Kristohanong pamilya, aron ang kahayag sa dakong paglaom sa kanunay magdasig sa matag kasing-kasing og hunahuna sa mga kabataan. Tinyong mga anak diya silang pagtubo nga sila malipayon og matinud-anong magpuyo sa Kristohanong pagtuo, giniyahan labaw sa tanan sa hayag ni Kristo nga mahimong salamin sa dakong kaakuhan sa mga inahan diha silang pag-agak sa mga kabataan. Ang mahal nga Birhen Maria gipili sa Dios nga mahimong takos nga inahan sa iyang pinanggang anak sa Jesucristo, nga pinadala sa Dios nga manunubos sa kalibutan tungod siyang kaputli sa kasing-kasing ug kalag diya siyang pagkamapaubsanon ug kamasinugtanon sa kabubuton ug kasuguan sa Dios, nga naghimo kaniya nga bulahan sa tanang mga babay latas sa tanang mga katuigan, nga dala usab sa bunga siyang putli nga sabakan ang batang Jesus. Ang maong mga hiyas ni Maria dili lamang kini naangkon niya isip automatic nga gihatag sa Dios diya siyang kinabuhi, kundili iya kining giugmad sa iyang pagtubo sa kaugalingon ubos sa dakong impluwensya sa iyang mga ginikanan nga si San Joaquin ug Santa Ana, nga mao ang nagtudlo kaniya una sa tanan sa pagkamatarong, pagkamaampuon ug pagkamahadlukon sa Dios sukad sa iyang pagkahimugso hangtod sa iyang pagdako. Atong hinumduman sa kanunay mga igsuon nga ilabi na kaninyong mga ginikanan nga kinahanglan gayod nga pandayon ng usa kalig-ong pamilya, giniyahan sa pagtulunan ni Kristo diha sa kamatuoran nga maghatag sa tinuod nga kagawasan ug padayon nga gisangyaw sa simbahan latas sa daghang mga katuigan hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Magmaigmat gayod sa kanunay ang mga ginikanan ug magmatngon sa kanunay nga dili madala sa haylo sa yawa sa demonyo ang matagsakop sa panimalay. Labi na ang mga kabataan ug kabatanunan silang pagtubo pinaagi sa matinud-anong pagkapit sa pagtuo kang Kristo, kay ang yawa ra ba anaa sa kanunay nagplano og nangitag pamaagi unsaon paguba ang pamuyo sa usa ka Kristohanong pamilya. Busa mga igsuon, mosalig kita kanunay sa panabang sa mahal nga Birhen Maria ug sa iyang esposo nga si Senyor San Jose, inubanan sa pangaliya ni San Joaquin ug Santa Ana, kinsa sila ang mga apuhan ni Kristo dinhi sa kalibutan, nga unta ang matag pamilya magpuyo sa kabalaan diha sa balaang kahadlok sa Dios ug mag-amping sa kanunay ang mga inahan ug amahan sa pamilya dahil silang pagtuman silang dakong kaakuhan o responsibilidad sa pagtuman silang misyon nga mapaubsanon ug mahigugmaon alang sa paglambo sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta ug alang sa kadayganan ug kahimayaan sa iyang balaang ngalan. Hinaot paunta. Palihog manindog.